Be, Oh, unsa man? naa koy story nimo. Unsa? Part ni Juan Tamad. Juan Tamad. Ah, Juan Tamad. Grabe gyud na siyang tapulan na. Tapulan. Tapulan na, tamad kay siya sa tanan ba. Hala. Oo na siya mama og tubig. Wala iya mama. Juan, Juan, wala siya. Saman ma. Anang pagsag-ob dito og tubig, Juan ka, kay wa tay tubig mainom. Wala din. Unya sa gudma kapoy ko, ma. Tapulan jud. Tapulan na niya. Kada subo siyang mama, mobalibad gyud siya. Subon siya papa, balibad gyud siya. Grabe gyud niya tapulan na. Juan Tamad. Hinta bitaw na siya bayabas. Hala, nakita sig bayabas. Grabe, makabot ako doon na niya. Hinog kay tanan daghan kayo. Tas tungod niya, ya. Hala. Wa gyud niya kabuta. Hala, Iya, tapulan. Kay, niya na siya. Hala, kalami sa bayabas. Hinog kayo, wow. Wa gyud niya ko ayon siya. Ah, pabuton ko ni matagak ni hapit ni tagak hinog na kayo. Tapulan. Tapulan. Ah, hapit na tagak hala. Hala, hapit na tagak hala. Uy. Tapulan jud kayo. Oh, tapulan Hala, kay siya. sige ra gana. Hala. Hapit na tagak hala. Hala. Kauna ko ni Ron. Kauna ko. Bisag doon lang agad kayo. Pwede na ko. Kaya na gud to. Pabuton makuha na gud to niya. Hala. Gyud. Hala na. Hala, hapit na tagak hala. Ha, sige na. Wow, Hala. Sige. Abtal lang siya gabi eh. Ngiob na lang. Ngiob na, ngiob na ba? Gabi eh na. O pag iba tagak bayabas siya ana. Gutom na kaya. Pag tagak na bayabas. Ah, para makakaon ako. Oh, wag na bayabas. Tapulan. Nabuntag na lang. Ibong mama ni Juan. Asan to si Juan? Hala. Wa man mo uli. Tungod na sa bayabas. Bayabas si Juan kaana ra ga. So si Juan kaana ra si Juan ta bayabas ay gaatang gyapon nabuntag ka na lang ana. Luya na kay ana. Tagak na Hala. bayabas. Gutom na kay ka. Tagak na. Ganana na kay. Sa bayabas wa pag yung tagak. Gutom na kay ko. Luya gi si Juan. Di naman kabarog si Juan kay pati naman yang gutom gana lang kay. Tagak na bayabas, gutom na kay ko. Grabe yun niya tapulan na. Juan agyon na. Luya na gyud nun siya. Kay wa gyud siya kaon niya. Bayabas pwede ta kabuton. Wa gyud tagak. So, naa bitaw nay langgam nga nitugpa. Hala. Oh, nay langgam nitugpa duha ka buok. Sus, ana bitaw ng bayabas gituktok bitaw na. Wala na bayabas ikaw. Wala na hurot na ikaw. Ala, wala na hurot na nga na ikaw. Always lang ka. Nahurot ang bayabas. Ikaw sa langgam. Sus mo to giluwas langgam katong usa. Pungango naanad na siya sa babahuan. Pungango. Ay, pungango. Ay, biling. Nataga ka pungango. Wala ko. Wag yan, yan ay galoya gituan. Wag yun ka sa wan, naunahan lang siya sa langgam. Sulta katapulan. Hala, sige magtapulan Wala tapulan. katapulan kay isa ka bayabas makabot na to, iyar na to kanaon. Ya, makakaon na ta siya. Galingkod no siya iyar nagpaabot no sa amtagak. Di naunahan no siya sa langgam. Da. Wala resulta sa katapulan, basta batang tapulan di gyud kakaon. Kinahanglan magkinugihan gyud para makakaon. Kinahanglan magkugi gyud para makakaon. Oh, para magkakaon ka. Kinahanglan magkugi para makakaon. Ay, sige tapulan tapulan.